Gila, lab. Ari lab, ari lab. Kana lab. Uy, mayo. Uy. Agay! Putang ina! Putang ina mo! Success. Success na ka lang. Success na ka, parang kayo maghugas ako. Sige, Kaya daidakan kayo. Hugas na ito lang. sige. Sige. Ay, salam. Ano lang? Di mausok. Ha? Di mausok. Usa! Di maso! Saan na naman? Usa ko lang paghugas ako ano eh. Balog. Di may mo na kayo makano ng mga ilagad to. Pagisod ko, di maimot. Agay! Di maimot yun. Lahap. Masig, imong papanay, maninda to. Pawikan, kibutang na imong bulsa siguro. Yun naman yung love. What a choice. Nandiyo yung mga buhaton, aris on o. Latayan na ng mga ilaga love. Wag dyan choice love. Kasabaan ko kung papaan eh. 3D sa mga kuno doon kan. Ato na yung pangitang diskarte. O sige. Ang sahon lamang ka na Sige para love. panghugas ka. Sige love. Sige. Ayun lang yan. Mainat. Dako sa na. Tanan love. Mamugas na talab. Inahinay love hakin. Magmaibot akong batikon. Sige. Inahinay lang love. Oh. Ay, luya mo ka love. Uy. Inahinay. Anak. Love. Dito yung love. Love. Oh. Ano. Ugdita, mangitag. Anda. Pagdali diya kay maingat ka po ni. Mura kong lusog maingat. Uy, may mga luso. Akong batikon. Mainat. Pagdali, mga nagsamaan, mga nagatay. Mga nagatay, butang na sa bulsa ni, bawi ka ni bulsa. Oo na, si tao kuan ng ito ilalim mes si kakao mo kanang ng larahas bitaw sa nga na. Katong larang nga, bawikan. Ako tong has mo ba? Ay, katong pautok. Dili katong gida ko ni Elmer ba? Ay, katong makasi. Dili ko has. Ay, baksan. Oh, baksan mo na resulta sa kaon mo baksan. May bitasod, ikonsod. Ikarin niya. Manat ako na. Ayo. Pre. Ayo. La, magnay tao to lab. Lagilab, morag si kang pareloloy rong tinghuga. Si pareloloy ba katong crossover. Crossover. Ako tong over screw. Lagi, ito. Sige, pre. Abli haraman kay abli ng pultan. Pre. Kita ka ni. Ato lang natin idea na kung sa tali nga ako kang gilamping para kita masakpan nga naglak din eh. Sige. Ay, ikaw rin bahala rin. Anong ikaw, kapatong-patong niya. Uy, sus ginuog ko noon sa mo na pre. Agay! Musin na tabo. Baka lagi pre. Ang sabar ito, mas itong silingan na kay 3 days ako na ni Kwan. Ito yung istorya nga. Itong pawikan ba nga, mupili itong Kwan. Yan yung isang tatay nga nanagat. Mga ugat-ugat sa, ipamahit ma-short sa, sa ba? Mga pilit. Pasinglan mo dyan akong papawi. Ikaw may sige kuhan, kaon ka ng baksa ni Elmer. Mana, mana imuha, dako kayo. Mana yung babag. Sama rin. Sus! Yung babag lang sa kuha ba? Amo ba? So kanang nahitabo ninyo. Usa ka si manar na otulo. Maulian mo ana. Sige. Ako yung sikreto na, di ko magsaba-saba, di ko mamarites ron. Sige, diyan sa mo, pre. Lakos ako. Sige pre, salamat sa iyong magsabot. Saba-saba na sige nga ito kay maritas ka ito. Salamat kayo. Sige pre, salamat pre. Sa may sunod mo trabaho. Gusto ka na bulaton sa panimala di Manilhi. Okay, nagkakabayang ang ni. Pagyan na lab ha. Umakang, itangak ni Yagong tayo. Mainat ang batikong lab. Hinay lang. Mga tumubag yung dami lang. Tapos kaya ko, ito wala. Sige. Hindi lang.
Lab, ini lab. Ano lab? Lab. Uy, mayusan ko lab. Uy. Nagpasalig lang mga kay asa ka na ako yung naglisod. O ginaog ko nimo lab. Mainat nga ako. Mami nang imo kay mo taas. Pa-adjust mo nang imo. Pa, yawa man na sila pa. Pare, nak. Ato yung dungon, be. Ano na sila, ha? Nak, pre. Nga ano mong duha, pre? Ha? Usam duha. Oh, ha? Oh, ikaw rin na, pare Mark. Mali sa si Mrs. Sweet kaso. Ha, naipatong na po asa duslak. Ako lagi may tapre sa tino na. Taglisod mi kay nalak. Isang tatay na nanagak mating mga ugat-ugat diri man gipamahin sa short sa akong asawa. Ano, pre? Nga na din, aday. Naigo din mo sa kuwan, pawikan. Oh. Pero ilang yung 3 days naman ko no. Hindi ko man talo man ako kay Aray pa na pesa. Sige nga kay Martes ka sa. Sige, labay sa lang, me. Oh, sige, salamat kayo, pre. Oh, tuwasan na mo panilig dito. Ang yan na dyan may ka-sweet pre. Bahala makalisod. Basta kay paslak. Oh, nahinla naman ito nataran lab. Ikaw lab, ang sana pa yung buhaton lab. Manamang ko, manamang ko panghugas. Manamang ko panilhig. Ikaw, basta na kayo buhaton lab. Ay, tuod, no? Ay, susto. Ano saman? Ang akong motor day, giabugan na to. Kato na itong sunod trapuhan kay para nagka 3 days. Sige, sige. Kaibot ani, nakita sa motor magbanding-banding na tatog mall. Oh, sige lab. Hindi na ta mag-ana kay malak lang sa pagbalik. Pagtubigan sa tapuhi. Oh, yan ang jud lab. Makasinabot jud tanya ni lab. Lagi. Di jud ta mag-away. Nagligo ang buga mo tong Tayo na kayo ni lab oh. Para sa mong ilok tayo. kang kaswet yung malaway bisang nag umot pa niya kasi dijapon ka. Pero unguton pa ka diha lab. Si Mario, si Pareo. Bisan magnanghugas og motor kay Sweet kayo. Ang gitapot. Tay. Pre, saan sila? Kasano na lang silang duha. Nanghinlo ang motor, nagtrapon. Sweet kayo. Mao lagi, pre. Kayo. Ana sanang ana mag-asawa na. Sweet ka ano kay ba mo lang jo. Pero pre, nahabit ako istorya dito sa tinod. Kaming Mads, dire Ose Mads! Lab. Ose Mads! Ose Mads! No, no, no. Sayo pa. Ayaw pa away yun! Ayaw pa away! Sweet ganit tata. Away nang Ayaw mo? Dito may problema sud kanang pare-pare namin problema. Nalak lagi. Katutong isang Katong na viral nga murag nala. ana sud. Tabang ibot pre. Sakit pa kaso murag mainat tong luso. Ato ka bigas pre. Sige, tabangin mo pre! Tabangin mo pre! Ana ka bigas. Maayong hapon mga Kabul Studio no. Diya kami karon sa Kapitol no pero pasalamat kami sa especially sa mga kagawam sa tanan Lord. Salamat sa nindot nga panahon nga imong gihatag karong hapuna Lord God. Then magsalamat kami sa lahat ng sa tanang ming like ug share ming follow sa among studio Bohol Studio. Daghang kayong salamat guys no. Then shout out ko sa akong family, Mansueto family and Galleros family. Shout out. Shout out kay kani Makisha. O Kuya Zayo Then- at si Mama. Yeah, shout out. Yeah. Shout out ko ni di ba Mayong hapon Bohol Studio sa Patanan. Salamat sa pag-share o pag-like sa atong video kanunay. Og shout out ko ni Erich Nicole Tolo, ni Jessica Oronan nga always nag-like, nag-share sa among video. Daghang kayong salamat. Miren na ba po, masawa? Salamat. Mayong hapon ka Bohol Studio. Shout out ko ni Rosalina Angkog. Shout out nimo. Janine Atuel Gulay, shout out. O shout out po ko ni
Jopax, Jupre, Amarila, Tuba. Shout out. Thank you, thank you. Mayang hapon sa tanan. Salamat sa pag-like, share, and subscribe sa among YouTube channel. O pag-follow sa among Facebook page. Salamat sa tanan-tanan. Sa taod ko sa asawa diha sa Tamblot. O ang tagita sa tricycle nga driban si Ate Amura o si iyang anak nga si John Ivan Amura. Salamat. Pila ka nugan? Maljo. Maljo. Mamalto ko no ya. Maayong hapon Kabul Studio. Akong pag-shout out akong pamilya diha sa Kaswagan. Ni Milani Lumayag, Concepcion Pakog, Jinisa Ramos, si Heidi Apolopio, og si Angelica Bon og sa tanang nagsuporta sa Bull Studio. Pa-shoutout din ko sa nagpa-shoutout na mo sa mga followers na mo ug sa tanang viewers o followers na mo sa Bull Studio. Hopefully nga i-share pagyapon ninyo ang amo ang like ang nagka-survive nagka-continue nagka-survive pagyapon mo sa amo ang mga vlog. Nagpa-shoutout na ho diya si Alan Montahis ug si Rita Bunggot ug sa ho ding Mads siya nga nagpa-shoutout wa pa din siya ma-shoutout na sa taluto nga si Mads Annalyn Hurbuda Juban ug sa iyahang husband nga si Buyet Juban. Then sa akong mga igagaw diya sa Talibon nga pareho naga-rel sila nga si kanang Rachel Oxtiro, si Ramel Oxtiro ug si Wiwi Oxtiro. Then magpa-shout out dito sa akong mga kasyo bagger repon si Love Felicitas ug sa bagger si kang DJ Tagaro, si Brexter Kalakat ug ang sa chicker si Albert Nugalada ug sa iyahang kanang girlfriend nga si Eileen Pianar. That's all. Mga hapon mga kasudyo, shout out ko sa mga pamilya sa Sagna, mga Ranisis, pamilya og mga Nalasa pamilya og mga Sahilan pamilya. Ayaw kalimot sa pagsuporta sa Bull Studio og shout out ko ni mong kauban ni Ryan Musura. Napala si Ate Miriam nasa likod ng hinlo. Shout out ko nun niya. Oh, salamat. Shout out ko sa ni Ate Sipin Hormalada, taga Panglao, Tangnan. Shout out ni Kim Francis, Evangelista, Gaw, thank you kayo. Oh, shout out ko ni Arvin Lubiano. Yay! Gagawin ho, thank you po. Taga, paano siya? Taga How Isla. Thank you, shout out. Dandan, Soldier Heart.